Tara. Asa mo ta paingon? Hindi. Asa ta paingon? Hindi. Pero yung kata ito na. Hindi. Ulang to. Todo eh. Ulang to. Hindi marah hindi butan na hindi ka. Taray ka na. Butan na siya ka. Tanda siya siya kasabot yung namoy. Mura si korek na mo nang tanaw siya. Oo. Oo, siya kasabot sa bunyi dito. Asa man mi ani paingon? Ito nga yung gisakyan eh. Ato na lang hindi. Lalay na kung hindi. Lalis na. Alam mo, sakay sa jeep kay Con, may close. Siya si Lolo man ni nag-drive ul eh ang driver. Si Lo mo na drive. Lo. Si Kindi. Hello Kindi. Murang lagi yung siglas Kindi. Pilisik pa. Ma, wala ko man. Ulit ko sa balay. Ani pulis dalo. Tapi tak kikul lah. Sana dar. Sorbinas yang asinda oh. Ito yan, dira lang, sinatulog siya. Bago rin ang mata. Nagkuha ng mata. Bago mo tutulogin pa mo. Zalen. Len sa ingon kanding len. Wala mo ka ba doon ang dabog asin. Ano sa ingon ganin niya? Bador. Hindi! Nagyotro. Yan ang pati ba? Yung ipon ti. Yang ano, betul. Ren. Dara, awas mo. Wala. Palit ah. Kanang ahos nga dako din oh. I'm shot day. Ay, sa taytay. Saan man len? Ang computer. Ay, sa pala ka sa ahos na motorok lang. Otso na ahos. Oh. Nada po abay lang ang ginanog ang anak takin mo. Ingon lagalin betul. Bador, asa is Bador. Ah, nawag na dor oh. Yellow ko namin sa nina. Oh, bali. Bador. Pati yung Bador ano Parang sa mtulin nga ngaji len. katawa. Len, parang sa tunga ngaji. Atulula. Abi isi lagi. Ay palalab. Nakabukid palalab. Naman siyang lula. Oy, lula. Lalagan lagi nga bata na mabot og maribok. Lula. David. Magyaya na siya. Piang. Pero, tanding na ko guys. Usapan na yan. Niwang kaayo. Iniwang ko guys. Kay Gibitok. Silo si Kasi. Masih pa. Ano? Iya bedar. Ah. Imong gikuha ko anak. Bedar. Pwede kang sakit pa. Bisa lah yan ihikot oh, berapa kadang-dagan siya. Dak! Unsa ingon sa kanding dor? Dak! Ha? Si panawag ang inahan. Gutom na ba ako dor? Mana na bubuk mo guys. Akong kanding guys. Duam na kabo. Isusa ni derby kay mawala ni dor. Pipitak. Kasi akong... Dor, labong kay ang ayay kan tagya sa lubi dor okay. Dagan kay kunod ba? Oh. Dagan bunga sa lubi. Oh, sana! Nagkaroon. Magsubang ko. Okay. Okay guys.
Ramai ero guys, mana ko yung subot. Ano din dito? Ano yung subot? Ha. Sige na. Kalapati. Kau lihat tuh, namatay itong kalapati Ram. Namatay itong kalapati. Say problema dar. Hindi, maganda man li. Kinji. Makita daw ko na yan tutoy day. Kinji. Eh, Lagan katawagan na. kayo, lagan ni. Agan. Ba? Tugway to kanding ka. Bili na sinilas kay bagon pa sila nag-consent tiles. Wala, oy, abog kayo. Lagi ko kabalo mag-BS simi na. Ako ang ilog. Grabe na mula ba? Wala, Dagan. ida-ida mo na lagi. Dagan kayo may labunan. Bubot lang ang plato. Wala. Matabi! Grabe yung starter ko po. Bumisnis na ako kahit mo. Dati. Ilaka, mani ay.